Nagpaigayo ng clearing operation ang Department of Environment and Natural Resources o DNR-11 sa mga campaign material nga gibutang sa mga punuan sa kahoy sa Davao City. Gisugdan sa mga sakop sa DNR ang clearing operation sa mga nagunang kadalanan sa Davao City. 2 cubic meters sa campaign materials ang ilang napangtanggal. Lakip na niini ang mga wood frame o post nga nakuha gikan sa Dacunao Avenue o Buhangin Diversion Road. Subay niini, gipahinumduman ni DNR-11 Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco ang local ug national candidates nga ingnana ang ilang mga supporter nga dili magbutang og campaign materials sa mga kahoy sanglit makadaot kini kanila. Klaro sab kini na paglapas sa Republic Act number 3571 o ang balaod nga naga-prohibit sa pagpamutol, sa pagdaot o sa pag-injure sa mga gipangtanom o sa mga nagatubo nga mga kahoy, flowering plants o shrubs nga anaa sa mga pampublikong kalsada, plaza, parke, eskwelahan o guban pang mga pampublikong lugar. Samtang ubos sa Section 3 sa Presidential Decree number 953, dunay silot nga pagkapriso. Sunod sa unom kabulan hangtod sa duha ka tuig ug multa nga 500 to 5,000 pesos ang paglapas sa balaod.